Yo, check, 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 check. Yo, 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 check, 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 check. My test. Hey, hey. Yo, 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 yo. 8:18 on the clocks. 8:18 on the clock. It's 8 minutes after 8 o'clock and you're still listening to the number one radio station. Alas 8:19 sa itong oras, ito na po ang inyong mga ka-BBS. Ito na po ang inyong Bawal Bugok Show! Bawal ang bugok. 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 Yo, what's up guys? Thank you for coming. Bye! Muna dayon? Mura gina itong perminti joke na may balik-balik may gala. Muna na perminti. Anyway, alas 19, June 15, lami kayo ang akong panihapon ron kay sweldo man. Napam lay sweldo day. Abi na wala ni sweldo. Nani sweldo? Wala betay iring-iring di abisan na ko kay sweldo. Natigala man ko na 1,000 na nabili nga naman niya. Murag, di pa ani sa home credit ba? Home credit, baka na nanggit Ay. Ando ka sa home credit ay? Disgrasya ka. Yay. Disgrasya. Pero June na taman. Ay, So, may meaning, pa ka. Extended, mga 2 months. 2 months siguro ni nga bayad. Next month, na pa'y bayad last. Wish. Na bayad. Mo nang gimo nga wish mo lang. May pag-ibayran ako to da. Oo. Sa ako na. Morning nga mga Sige, pana. Sige, tawagan na. Kasi pasabot. Extended. Anong bayan act sa to? Bayan Aswan? Asa na? Basta, di pa na pwede lagi. One bayan as one act. Di pa na pwede mangulikta. Wala si Maria karon, aman siguro sa karon. Si De Pasa. Wala siya si Inday Pasa ron. Si Jobo. Sa bagay ba, ato-ato lang ni sa inyong tulog yun. Mas confident yun ko nga ikaw ragid ang nadia na billions. Murag diat na lagay ni. So actually ayo lang ni ko na. Ayun, ato-ato lang sa Tip lang niya. ato-ato lang ni actually sa tulog yun ba, ikaw ra magin na sense yun nga ka istorya yun. Ay kabala ka nila ko mo absent lagi sus na. Ko mo absent ay. Di po ka na sa ingon nga sa edad po na no, di man po no. Di asa siguro. Asa siguro. In fairness. Aman sad sila kabisigan ko. Kung experience at ng istoryahan, di lagi na ako masulting ako ha. Basta kaya nga akong hindrance lang yun, anong ginastos lang yun. Ang hindrance lang yun ako, kay ang mga couples for Christ lang yun. Ay, nang-regard si mga amigo dito kong silingan no, si Donel Dadya eh. Ay, days pa na si Donel ba eh. Pinakabugoy na siya sa una. Moy, daw man daw mga kategory daw sa una sa Youth for Christ. Oo. Kamo ang super friends. Yes, mga super friends o mga villain friends. Villain friends. Oh, niamin ng bulo siya na. Pero ni kuan gyapon ni serbisyo gyapon sa Ginoo. Oo, kanang ang importante mo ko na Bern na bisan pag bugoy-bugoy ka, at least na kay chance nga mo serve. Wow. Dili man sa pakitang tao nga kuan kay kinsa pa man di ang gianhian dali sa Ginoo kita may makasasala. Taman. Diba? Diyan lang na napapansin. Diyan lang na napapansin may kala. Tanaw na ano. Sige ka nang aliwat na. Tala. Klaro kayo. Daddy's face. Tanaw. Alright, Ella. Hello, Ella. Babay na sina. Bye. Mwah. Ay, kung kinsa mo nang grabe. Mo ginang akong grabe akong kayod para sa future son-in-law nako. Mo gina may gala, future son-in-law mga gala, di ba? Okay, anyway, back to kuan.
8:23. Tingnan mo na, basta saan natin yung mga sayo kayo mga galabi? Sayo kayo nga nakakuan karon? Naka-live? Asam dito ni? Si Angel. Sige pagi Angel. Angel. Carl. Uy, si Carl bitaw kay ana siya nga. Kung saan day paghatag og stars. Ayaw na, i-cash na lang na idiretso sa mo. Maayong gabi ka-BBS, maayong gabi Ito lang, basahan sa nako sa... Kaganina, Lizelle Paurilio. Hello, Kuya Bern. Oy, hello, senta na yan. Yamaguchi, maayong gabi BBS. What's up, mananap? Good evening, guys. Maayong gabi. Gandang gabi, guys, from Elvis Bato and Dante Melendez. Kuya Bern, masupoki, Kuya Joe. Katawa time na punta from Jing Hangaw. Oy, hello, Jing! Sa pa. Juan, Catherine McLean. Ay, Ha? grabe kay Gaplido, McLean. Para social na social ang pangalan, ha? McLean, mo man siyang kuan, kanang naakay number dito sa Gaisano. Unya, pag uli nimo, aya pa nimo McLean. Kumbagit. Hello, maayong gabi sa inyo, CDO, labi na sa BBS. Taga-asa di ka, Ma'am Catherine McLean. Oy. Asa di ka karon? Siya pangita sa tong live, sa Bitok-Bitok University man dayo, ano nangita mo sa speakers. Aris Kagaanan, may Mm. si na po, DR Bimbos, maon na ni panahon sa magniwang and no work, no pay. Nako, disgrasya. Kabalo ba ka, Brad, nga daghan na po'y nakoy amigo dere silingan. Mao gyapon, Brad, nag-announce na ang mga ubang mga car dealers man eh. Naiuban mga car dealers, brother, nga wala na, nagsara na yun. Disgrasya. Wala choice mo na ang tanan sa panahon karon mo ni pinaka worst tanan mga kuan tungod kay medyo losing lagi. Wala nga atong mga kuan mo nang kamo kun namoy trabaho, swerte mo, pasalamat mo ni Lord. Okay, at least Sa survival. oo. Kay ang usa ka kumpanya unsa man nimo nang magsilang kag negative, mas may na lang zero ang kita kaysa negative. Di ba? Nagdagan kay ka expenses. Burabag nangumpra ka para nangumpra ka para buhat og longganisa. Tag imong gasto sa usa ka longganisa 10 pesos ang stick. Tag ibaligya ra nimo 5. Oh, sige ra kag bayad 5, mas may na lang tong wala lang ka na maligya kaysa si ka pamaligya negative di ay. Kaysa mga kuryente, tubig, ubang expenses. Wala na damay-damay na gini may gala. So mo nang nakapait diha. Yan po na to nga kanang mga makaya pa ang kwan. Makaya pa ang mga Karon po mag-amposad mo sa inyong mga kumpanya nga mulahutay pa. Mutaas pa ang PC mga igala kay pastilan. Lisod yung gayo. Katong mga panahon nga mga bisa pag naka sa barko, mga dako na mga nasa cruise ship. Wala po karon way biyahe. lagi kay kuan man na may mga May tanan. limitation na. Mo na. So, kung kamo na trabaho karon, tarungan yung mga trabaho, pasalamat mo. Nga namoy trabaho kay halos wala na yun pastila ng mga tibok ano. Kami sa mi kabalo anto kano sa pami sa matag sweldo talami namong imong ATM pag mo gidro mi paana mo uy napagidayo. So napa. Napa mo Master Pops? Ay napa man. Napa. So pa napa sulod. Pero again mi kabalo kung hantog kanos ani ha. Lagi. Muna ikulba. DR Bimbos, ayaw ka balaka, agwala ng COVID, mamalitag pura-pura sa mall, Bernie. Wala na online. Kung palit-palit lang loan, na-realize na ako online ra. Kung wala kay kon, mora mangyapon. Disimba na may gala. Actually, or pag search na ako sa kanang mga Facebook na ay mga malls na to Danis Cagayan de Oro nga ga-offer og sila ang mupalit para sa imong grocery or department. Na. Sila mo kuan. Delivery and pick up.
Pwede delivery, pwede pick up. Depende kung unsa nga mall or unsa nga. Oh, tama. Na magyapon nakatisting ko na Rama, na Gaisano. Ang siguro diferensya lang like for example kung sa mga gulay, medyo di gyud ka makapangita kung unsay hamis, unsay gwapag-gwapag porma, kay paghatag sa imo nakakilo naman na mao lang. Tapos ang nakapait lang aning online selling, di na ka makahapit-hapit sa iyahang boarding house. Naman na sa nga nang alam-mo lang ang kunwari mo lakaw sa kay magpalit ana. Tapos mo apit day. Dani katong deliver mo imong mga yan. Maka na. Kabalo ka sa tira lang kung ginahuna gino. Miski ang mga bawal na pag-ibig karon mo shaky gyud gihapon may gala. Okay, mga itong strong. Ba kato manggaling strong regular nga mag-uyab nag-shaky manggaling unsa na lang kag kuan pa mo? Saon man Pero na. kung creative ka, para ni Master Pogi. We find ways. We find ways. Ayan na. Mga creative diya nga. Uy. Ang mga duga. Hoy! Padayon pa gyapon. Mo ba? Sapa? Padayon pa gyapon. Okay, bali, sa mana, pag gusto, ang daming paraan. Oo, gusto. Pag, Dili na gyud mingon kag grabe imong partner na give up gyapon. no. O ni kuan na gyud ganan lagang kay mga pasumangil nga saon ta man bisag grabe na kayong oras sa balay. Di pagid makontak. Yun na. Dapat pangutanon dyan nimo guys. Si Maria dito kasulod. Topic ron? Kadyo lang, si Maria dito sa kasulod. So, yung problema ni mo, Maria. Basi gikik na ka na mo sa, kuan mo si ka naka-like sa mong kuan? Yay. Check na ako, be. Enable, remove participant. Wala man. Pilin ako ba? Basi na-remove na ako ni siya, tapos dinalugar din siya pwede ma. Okay naman, be. Hindi lang nga mangita sa kuan may gala. Or maghimo tag kuan, lain nga kuan. Di na pwede. Ambon nga ni si Maria ram pwede kasulod may gala. Yung sa Earth nga kung daan ang imong ID. Nga ID. Tapos imo siyang na-delete, na-leave nimo siya ikaw mismo ang host. Okay. Sige daw, kadyo lang. So mag-outro ta. Kadyo lang. Kadyo lang may gala. Kadyo lang. Leave ko ane? Kadyo lang. Kaya ako sa ipagawasan ako kung hulagway may gala. Wait ha. Wait a minute. Okay. Alright. Leave. Pasok akong mukha may gala. Ayan. So, ipalib sa taka chupe. Ako sa ginan may gala. Diyan lang ako sa ni-end kay si Maria dili kasulod. So, mag-create sa ako laing ID ani. Start with the video. Tapos okay. Ayan, connecting. Diyan lang kayo guys kay nag-outro tagkuan guys Security, participants. Invite, copy link. Okay. Diyan lang kani. New ID na. New na ni. Okay. Nara may gala. Tanaw na to makasulod ba sila balik ha? Diyan lang kayo. Salamat sa paghulat ha. Nagtanaw pa mo kayo na sa hearing na saan? Balik-balik no? Balik-balik. Bisag kuha na. Sa bagikainat na nani, damordugay ni, damugay pa hindi may makabalik may gala. Tulat na naging mo sa kainat na nani. Okay? Oy, by the way, kung namoy mga episode nga gusto niyo balikan, gawan niyo makita, pwede man niyo makita diri sa Bitok-Bitok University Facebook. Or kung gusto niyo audio lang para mag-drive mo inyong gina-background, mo lang mo sa Spotify, i-search na ninyo ang Bitok-Bitok University Podcast na dito tanan. And ako lang i-shout out ang naminaw sa ako karon akong igsuon diha sa Tagum si Doc Rogenis Parsha.
naminaw sa karon sa podcast kay sukad naminaw sa podcast bisag di siya makatanaw sa live sige niya ginabalik-balik. So kung please kung amo yung mga friends, mga Bisaya o gusto pampag-good vibes lang sa chika-cheka baka diha i-share ninyo ang ato mo sa Spotify, paki-share dayon sa ilaha ang link sa atong kuan sa si tawag ni sa atong podcast, okay? So salamat daan ninyo mga igala ha. Ayan na. Parang bumabalik na po si Poppy mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Try na to ha. Ayan. Hop. Ayan na si Poppy. Oh, wala kaya po si Maria. So ang problema ni basic ang problema ni Maria yahag yung guan. Connection. Doon. Hello dia ka Ma'am Gigi Martinez Lasaga. Hello ma'am. Hello po and si Figuracion Christopher. Hello nimo dia brother. Dante Pilapil Melendez. Hello sa mo dia. Shout out sa mo Lagnar Lutbrook. Hello sa mo tanan dia. And VR Bimbos boarding house gid hapitan abi kog mall maingon ra sa iya makik-eyeball sa agay manawa lagi kaniling sa etong suggestion makabulabog yun lagi ta mga igala pasensya gyud kayo mga igala wag na mo natuyo ag yun Yay. Nay mga nag-struggle po sa negosyo 3K ang investment puhunan 2K ang tubo no yun na kay ang guwapo negosyo karon kanang kuan face mask. Mao. Pero sa bagay ni daghan naman. Ay, kusog kayo. Grabe yung mga tao may gala. Karton. Oh, karton. Si Lingling pa ka. Grabe, delivery pa. Tapos may makatabang ko ni Lito. Kay si Lito may mo deliver. Minga man ng taxi. So at this lugar na delivery fee, makatabang pa ko ka Lito. Oh, di ba? Okay, kayo. So mura to, K-bye. O, asa naman ka Maria? Nagbago naman natong kuhan. Oo. Si kuha na lang, substitute na lang ta. Lain nga babae diha gusto mo. Nayo sa babae mo sulod dabi. Nyo na ni. Nay babae mo sulod, nay babae sulod lang day kanang ayo lang og ilis ha. Kasamok ba ni? Invite. Copy invitation. There's something. Nagkalawsi naman ni si Maria nagkadugay nagkalawsi na ginoon. Shout out sa akong mga chikiting Shazni, Angel, Deirdre ug si Kakar. Allen Vincent Mill. Hello Senta nandiya. Tikon sa nimo si Inspector Mill. Inspector Mill. Ayan, okay. Ayan, salamat. Gusto lang kaya. So again, kanina nagpadayan pagyapon ng hearing may gala. Tapos mo gyapon balik-balik, klaro, tapos kanang grabe gini mga attorney no sa pikas tanan bangag makita gyud may gala. So kung ikaw katong college pa ka, hili ka mangitag bangag dia sa imong boardmate, pwede ka mag-attorney. Tanan angle limang ka according to ko ano gabi no di good bisag unsa nimong mga laws bay muna makita ka sa kontrata kung ang kontrata galing attorney ang naggamit detalyado gyud na tanan as into the quan power kay grabe bisag gamay nga bangag pwede pangitaan pwede maigo ka sa ning article 1.2 article 3 ang imong kalaban makita po siya sa Article 4. Oh, sus, grabe. So, again may gala. Ang ako lang ani ba, di gipakon lang tana, gipa-fine lang tana, gipabayad na lang. May tabo man siguro ani kay nagi mga batas na to nga magsumpaki ba. Mao galing tama. Tatalawa karon nadamay na. Karon nang gawas ang PDR. Ang PDRs nato ug ang PDR sa GMA pariha ra ug itsura. Ang diferensya amount lang yun mga igala. Wala.
Daube. Oh, Daube. So niyon din tanga imbestigan na to tanan, ha? Daube. Daube. Tas si Marcoleta, grabe, gusto niya nga pag ingon og document, automatic dayon dili maglangay-langay. Grabe yun may gala. Problema na ron kay bisag, siyempre kung ikaw against you ka, bisag pag unsa imo ihatag sa imo ha. Di ka mo tuo. Unsa kay maingon natong mga kapuso nga kuan kayo, strong kayo. Aw kamulo pag po ng hearing karon? Gabi pa padulong? Wa paday mahuman day gapon ng hearing may galaw, itiwason na gyud nila siguro. Kaysa next hearing, ilan ang i-appeal si kuan Enrile? Ang katong siya mo'y nagpakuan sa katong, ang question naman po karon kung ang panag-iya ni ABS-CBN, giko araba diretso ni Lopez, ana, siyempre ni rason ng ABS, amo manggunagod, ano mang taburag sakit sa kabubutong, ha? Wala ginakaba mo nakabayad sa, ana ba? Ay nako, so napukaw na sad ang mga iringan sa mga Marcoses, bisag namatay na ta si Marcos may gala. Nagyan. Muna diyan. Nagpakiling man si Juan. So, adjust ta, Pop, adjust. Ayan. So, naka-loudspeaker man. Monitor. Inay ang mga naka-loudspeaker na palaway madunggan. So, unsa may mong gibuhat, Maria? Ang ending. Sa mo. Ang katong akong i-input tong bago nga password. So, haya pa dayon. So, haya pa. Yes. Oo. Kaya kung mag-click ko diretso, or dili siya ganaan diretsahan. Pero phone man ni. Yep. Gamit. So, muna ni mong gigamit dati po. Dili. Laptop ang gamit. Oo. Laptop ang gigamit to. Makasulod ko diretso. So, karon sa cellphone, wala. Wale. So, bago na po nga Zoom ID atong gigamit. Bati ka muna sa atong mga ka-BBS. Ayan, hello. Good evening mga ka-BBS. How are you? Happy Monday, happy Charter Day sa mga taga-Cagayan de Oro. And yes, ito na yung pinaka-feeling nga Mega Maria Filingero. Tama, Charter Day pala ngayon. Yes. Kay mo ni ang pag-birthday sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Pero ang ending, wala mangyapon. So, okay. Okay, bye. Ganahan yung go magsabaay ni si Bernie labi na mosyagit. Unsa nga pasabotan na may gan. Sa pasabot niya nga mosyagit. Kana siguro mo high. Ana siyon. Si Trevor Cloman na late daw sa Ragnar. Guwapa kay si Maria. Wow. Dante ay narajud si Maria may gala. Trevor Cloma, Doa, Hello, Sintanan, Figurasyon, Char Day. Ay, Char Day. Lahi day. Ay, si Mamueng sa Pueblo, Mamueng! Long time no see, long time no hear, but now, here now. Dugay na tawid, Sa dong. mga hapit na mag 70 views sa atong live karon sa Bitok University. Palihog ko share sa tanang mga nagkuhan diha. Pag-share. Para simulan na natin to. And again, sa mga namina po karon sa podcast na to, brada, na uban man god mamina sila dili sa live pero perminti sila ka pamina sa podcast. So ato lang mo sa Spotify, kuhanin nyo lang ang Bitok University Podcast. Of course, dagang salamat day sa Uy Masuy, maker sa Fighter Wine. And also dagang salamat sa Rescue 70% Solution Ethyl Alcohol. O siyempre, sa mga gusto magpalabada, Dirtbag, Launder, It's Right. Miski pagpalabada karon online na, no? O siyempre katong uban diha nga medyo short na sa budget o gusto og additional capital, daghang salamat sa First Valley Bank, a development bank. Wow. Ako na-try diha ko Dirtbag ako na-try diha. Dirtbag, yan. Na-try na ako akong comforter mga gala. And in fairness, humot na humot, amoy na amoy. Real na real. Ang nakalami nila may gala kay fix the ilahang rate, no? Dili pre sa uban ba nga depende sa kalayo.
Oh. Fix sila ha. Si Poppy yung nag-influence sa ato ng dirt bag. Ay, Perty. Tungod yun natin yung drama-drama. Tungod sa kibuhat ni Poppy, nagpalit ko og PDRs sa dirt bag. Dili man shares, PDRs. Di ba? Cool bag yapon. Grabe ni So, part owner na kay PDRs man. Pwede na ka, Brother Bern. Ay, mga taga Don Mariano man ang high school. Mo gyud. Di lagi. Batch nga, lower batch. So, batch na mo, ERP, mga batch ninyo. Ha? Tunsi pa magulang magaling sila kaysa kuha galing may galing. Batch ni Brother Bernie? Batch mo, Bernie. Uy, in fairness sa mga batch ni Brother Bernie, mga negosyante, nasa street bar, nasa dirt. Grabe. Di ka nang, minito sila namin sa level na ka ng pamugas na mga level ba? Murag. Okay. Ito muna, para sa ating kwentuhan for the next day, di kayo kasingit ba kinasama na niyong tilawag ba? Dili po ningon na ka ng kuwan. Anong burog sama? Burog ka ng, sa December, bitaw na to ang ka ng dagang kay hosting. Sa good soon. Siguro mo lang sa kanang sa kung brewed coffee ba, di ba siya maayo, di siya kapahuway ba? Dili lalim na itong trabaho, like, ang pag-DJ manggun namo, istorya na may music, so, makapahuway. For the next day, di ba? Kani nga tuwagod, straight ba ni istorya, 1.5 hours. So, medyo nabaguan akong tilaok, so I don't know kung kuan ba. Burag samad ba? Tadi sa ka pwede mo karon lang yun ka, tubuag Adam's apple, bro. Wow, nagbibinata. Nagbibinata. Dili. Dugay mo gud siya ng years, wala nakitaan. So, karon mo. Pakita na gud siya. Sige ka. At saka again, successful akong barter do. In fairness, lipay ko. Same mong drum? Akong Hero 4, wala. Kaya ang drums na ako, worth ba niya is mga 15. Ang mountain bike, naraman sa mga size meal, so medyo dili kayo siya, Daw bigay ka naman na siya Hero 4 na silver. Kato kung karaan yung ginagamit ka na magsaka ko bukid ba? So mamora man sila presyo na karon. So nagbaylog yun, so nana ko yung mountain bike. Nakabike na ko mga. Sa akong kuan ba, drone ba, gawa na kuan pulos. Ay mong drone, gusto niyo may pabarter na? Ipabarter na ko ni kuan maghako. Isa may makahatag dia og kuan kanang tulo lang ka panty na bagong dito. Kanang ikaw mo maghubo mismo, ana. Oh my God. Tulo lang. Nakasulo pa sa daan. Okay. Ito pag-usapan natin. Tonight, ito pag-usapan na. Maulan ba? Malamig ba? Hindi ko kabalo kung dag-um ba karon. Kay ganina. Manang ulan. Nananom ko ganina kay mo may pagtaliti na malit minilingling dito sa may atbang sa katedralan ng mga kuan. Fruit bearing plants. Tama ba? Fruit bearing. Bearing? Bearing. Kanang taligid? Bereng. Bireng. In fairness, kanina pag na ko walay char na emotional ko. So nakamas magyapong ko, nakamas magyapong ko. Ano so? Sir, kaila ko nimo sir. Tingog sir Bing. Ha? Oh my God, Tita B! Sir Mingaw! Sir Mingaw, nakaayo sir, nga walay Tita B. Tawala daw niya. Instead na nga mamino sa klang stasyon, yan lang palungon ng radyo. Magulat. Gold everyday daw. Sige niya ginaon nga gabasin siya nga basig gabaling ng MOR. Oh my gosh! Talaga. Parang, oh man. Ang sweet ni ate girl. Lagi in fairness. Sige lang, pasina. Ako sila ma'am. Ako sa gina nga ma'am, ampo lang yun og dugang pa ma'am nga tana makakuan ba ta. Mahuman na ni. Mutubo imong gipalit nga. Mahunan na ni kung sa bagay verdict may gala ana ba. So naka-discount ka, ano lang nagkalaktog na pagkastorya. Ay, dagay sobra pa. So namalit ko og mga durian trees, manga trees, lemon, mga basta ka na prutas. Mangustin, so nananom ko diri sa mga forest na nila mo. So pagabot sa panahon, di na ka mag-adto pag paan. Dede.
Di ko ang pre, kabalo ka sa everyday lagi, ang stress reliever ni mo, mutanaw kasi mong plants nga natubo. Hala, nanubo na, uy, namulak na. Uy, nanay, kuhan, bunga na. Mao, Ako kay mga isda diha, di ba? Wala pa ko isda. Ako pang i-revive ang akong kuhan kay katong flower horn, sara isa, na board ko. Saan mo ni sara man isa kabok? Ano naman? Kabalo de ka bray, kuan din abay ka na nadanay ka ng mind control sa duha ka kuan fish. Po na kung makontrol ka kung mas bright ka, kung kinsay mas bright, makontrol ka. Kibali pag ana na ako sa flower horn, mo ana po ng flower horn. Pag ana mo ana po flower. Oh. Kadugay si Mig Tuto, kadugay ako na may nagalano. Ako nang na-control sa flower horn. lain man. Pero Pangit. reliever di ako na. Stress reliever. Di, palit na ko atong, akong i-revive, palit ko atong gagmay, katong daghan. Atong daghan kinds ba na, 12 ka buok nga puti, 12 ka buok ka Yung itong. blue. Tapos imo ding buhat-buhatan nimo magbuhat baka ko gusto ko butan og dako kayo nga kanang bitang wood yun na kanang dugay na sa suba. Ta para maglusot-lusot bitaw siya maglusot-lusot kanang bura sa taraog. Bura ka kanang mag-landscape bitaw ana ba? Ana ba? Oo. Pero naman kay buhaton ana para dili mahugaw ang imong kuan before di Aquarium. Di i-cure gyud daw, i-cure pag yun daw na brad. So gasan nimong mayo. So igay ko mga 5 years makabuhat na gikog aquarium. At least na pa. Tagal. Sa aking plano. Tagal ng pa. Plano. At least ba na yung mga blue, mga white, ano. Sus. Sana ko yung mga plants, sana ko yung mga At least yung kwan. mag-vision kay Ocean Park, diba? Arisol na ni dinay ko magpaalo tanto sa ko irmitan nyo na rin ko may gala. Atong istoryahan karon para inyong i-comment mga kapamilya. Ayan. Unsay butang nga lately lang gyud nimo nahibaw-an or na-discover. Ba? Unsay butang, experience, basta anything Anything. nga lately lang yun nimo na-discover sa kadugay sa panahon. Pwede po na mga lately lang nga sa elementary day dapat ay buwang oy karon pa ko naka Umili lang sa ko kay bastos mo na kung nasa una. mo say ako nasa kong una po. Oh my God! Abi na di na mainom ang ihi mainom man di. Katawa mo ka Maria, nagpainom na ka Maria? Wala lang. Dili mo na mainom. Nagyabot kalabutan sa ihang ako pero dili lang ihi. Anything, mga nakaka-discover nga trabaho sa imong igsuon, nakaka-discover bag-o lang sa imong igsuon, anything. Mga butang nga lately lang nimo gyud na discover. Matao Oh, sa palibot. palibot or sa imong kinaiya, sa imong self, anak may gala. Unsay lately lang nga imong na-discover? Ah. Nagyabot kayo naisip pero bawal. Bawal. Lately lang na nimo isulti, brother. Later day pasabot. Lately na lang. Later. Later ni mo na isulti. Sige daw, tubag mo mga kapamilya. Unsay mga butang or lately lang nimo nga kuan. Tenyo lang ako nito ipabuhi unsa nang to akong asa to isa ka phone diri. Ano buhi ano mo? Buhi ako para maon. Ayan. Tapos niya ako sa Zoom. Gusto ko mag-cellphone Para makatawag. para makatawag. Pwede rin makatawag. Pus lang mga nasa diri. Problema lang ni mga cellphone na diri itong kay diwan na gamit-gamit di na ma-charge. Ang daming phone eh. No, phone na to nga ko. Lagi kay Basta ni barter na ni mo brother Burn. Basin. ipo. Pahilog barter. Ano sa may kwan natin? Pwede na ako. Labi na nga daghan kayo kailangan cellphone karon, Diyos ko. VR Bimbos. Para sa kwan, Sige Brad. para i-barter din ako ba? Para sa mga gaduda diyan sa Langbana. Barter na ko niya. Lie detector. Na nakapalit di ka na Brad?
Kapalit ka ni Brad. Uy, fake ba na? Puro na lie, Poppy. Ay. Sa man ka? Dili man na fake egg sa ba mo. Sige lang, may kakurintihan, Ana. Mansuway ka. Wah, baka konde kanda ko ha. Ano ka? Dili, gubal to yahag lagi. Ayaw mong barter ato. I-discourage na yun. Ginisgaring. Joke lang. Basin ko lang to. Wah, dili ginaminon nga baka ako. Ako di ko matingala Maria kung sige ka kurintihan Maria. Parang dabi, pangutan na dabi. Kung No. Honest person. Ikaw pa? Knowing you? Ay, sus. Wow. Knowing you. Tanapa mi naibawan nga abi ni mo wa mi nakahibalo. Na. Sus. Kami pasab ayon sa aming bubuwit. Gina Abada is watching ra ba ha? Wait lang. Nag-watching siya. Nako, madam. Sus na. Daddy ay? Nadi Nasha? Mo na pagingon nimo nga fake man na kay siya ka kurintihan wag ko na siya. Ay, mo gyud akong gi-expect. Wala gid ka na-expect nga daot iyahang lang. Wala ay. Pag ingon nimo nga sika ka kurintihan, suma. Ba? Ano na sila nga baka ako? Basin mo na ang iyang bago nga di-discover. Anong kabalo ko ba nganong confident kumuha na sa iya, Brad? Pareha ba mi Leo? Pareha mi personality niya, Leo ba mi? Leo mi brother. Pagkakon ka. Japon. Suma. Kabala mo. Ay, Alam ko naka-worst na yan. good. Mas dugay si Brother Bert niya, Leo. Wow. Ay, nako. Tadool raming birthday ni Maria. Ako August 1, si Maria August 7. 4 sad oy. Ay 4, tadool ra gid. Kisa may August 7 si Bayot na Bayot, no, na isa po di ba nga August gyapon? Si Vince. Dili ba ka to isa ka Bayot? Si Lala mo rin, murag August gyapon to, dili ba? Yay. Di ba siya August? December siya. Ka Jono nga sabay. Oh, kami. Kung anong makakon ang mga Leo. Ano Iya man. biya gid-derive ang lie. Layo. Le- sige, pamugos yun na may galay. Pamugos yun na ha. Lion. Tanawa. Ako ibasa sa imo ang Leo personality. Ala. Female. Sas may gala. Pero dugay na ni discover Earth. Dugay na ni mo na discover. Ha? Dugay na ni mo na discover karon lang. Katong mga kuan ako, mga nagtrabaho nako. Leo woman personality. Ala. The Leo woman won't mind achieving her best in life as she continues to support her friends. She is an extravagance and money will never lack in her pocket. Mayaman. Leo. Murag, mali ni nga Leo ah. She'll have a strong personality. But in getting to know her, you'll realize she's soft as cotton. Tanawa, inanta ka, Erp. So kanayang paisog-isog, Erp. Tanawa lang soft as cotton. Duldul na, duldul. O si Duldul, uy. Dali ra Punta na ka. sa mga Gina. Inan bitaw ta ka. Humo kayo. She'll spend money. Oh. She doesn't really have to splurge on. Wamo lang sa kanas niya. Sige. She's a great friend and wants you to be happy. Ayan. Yay. Hala, oy. And also, Mr. Chairman, the Leo woman has a magnetic personality. Wow. Leo women are also fiery and fierce. Fury? Fiery. Kanang, Marco. okay. They work very hard and aim for the moon. Ah. Sige. Para ka na ko sa barko niyo, Fury? Wow! Similar to the lion which rules the zodiac sign, the Leo woman is stubborn Tabong. Gahig ulo. and arrogant. Uh-huh. Hala, arrogant. And thinks that her views are the only ones which are right. O, tanawa, pareha mi. Wala. Hilom-hilom ang kuan eh. Aha. Hilom-hilom.
She demands appreciation from others often and loves to be flattered. Oh, tanawa. Gusto niya pisat-pisaton siya. Di mo ko na maugot. Flattered galing, pisat-pisaton. Lain mo na pasabot. Her ego is also one to watch out for us. It's very fragile and will get hurt easily. Yeah. Ma-pride? Abi na kung tungkol sa katambok di maigo. Ano igo? Lain ko ang Ego. Ano bang mga mahalon nga dulan nga sumpay-sumpay? Para maka-form da yung kagdagan ko, mo na siya, Pero ego. mga artista, si Igo. Ego Rosales. Eko to, eko. Again, ladies and gentlemen, ato lang question karong kuan. Tubaga daw may gala. Unsa lang lately lang yun ninyo nga May bawa. naibawan? As in tana or unsa ba ka? Lately lang ako naibawaan katong muadto ka og damilag temperature lay ang kwaon dili na ang eksipas. Wala na, wala pulos. Grabe siya. Si Mario Mateo. Lately, nakakita ko sa Facebook nga kasi klase nga movie theater sinihan. Sagala Theater, Gold Theater, Cairo, Rocket, Gothic, Sky High, Rizal, Nation, Ifax Theater, kabalo baka kung asa sila location. Sa daw? Sa unang panahon. Saya pa rin nabawaan nga ga-exist day na nga mga kuan, nga mga sinihan. Theater, sinihan. Lately lang na ako na-discover naman day mga hila-hila nga layer ilalom sa toaster para malimpyo mga mumho nga mahulog sa ilalom. Kanang extra nga sheet nga imo ang birahon. Na ba? Toaster? Sa toaster. Ana di ay? Na daw burag ka ng hila-hilaon nga layer ilalom sa toaster para malimpyo og mamumungan. Ana di ay? Na di ana? Okay. Nice. Nice, nice. Very good. Pwede. Ako atong gahapon pa ko nakabantay, bahog gyud kog ilok pag singuton human magbike. Naman na yung immune ka sa imong self, then wala ka balo, nanimahaw de lahi de kag Kinsa kay unang tao nga niingon ba nga baho kay kinsa mo ginag-separate anang baho ug humot no? Maugyod. Sa bagay sa kuan mo ning humot, baho na. Takisay Unsa gid ang standard jud sa humot ug baho? Kinsa gi una nga tao nga nag-ingon nga basta baho ka magpahumot gyud dayon ka. Bakit kung wala na bitan to nag-separate, ana na siguro ta nang baho ba? Anad-anad na magunagon. dili bay feeling na ko kung seryoso na pagkastuba ka na siya. Seryoso, tinuker. Seryoso. Seryoso? Okay. Subjective man guna siya siguro, parang smell. Subjective meaning depende sa imong style, imong marag okay ra sa imo musimot sa ilok niya pero nay uban tao nga di gyud ganahan ba simot og mga ana. So subjective siya. Kumbaga, Siguro pag Ba't ang baho? nakaluwa siya ba no? Di, say for example, ikaw pasimhuton ka og gas, kanang gasolina sa ako ganahan man kung simhot ka nang nasa magpagasolina bila ko sa motor. Ganahan ko sa iyang Tama. Sarap. Addictive. no, di ba? Then ang uban dili ganahan uso mo na ay. Ano na gas, marag something yan. So lahi siya nga level bar na siya nga ba. Pero lahi gid tong kaho na gid nga halos majority. Katong imuhang kuan mo. Wala di ikik na ikik. Noa kan video. Sorry. Da. Sorry naman. Kaba ng tigulang. Teka, kani. Okay naman na, say. Lagi? Sa bagay. Si Marco Medina, na-discover na ako lately lang, kay feeling attorney ko. Makainom ko, mugawas akong pagka-feeling bright. Oy, good morning dia kan Jana Pearl Batilo kanyon. Ang gwapa nga igsoon ni John Michael Batilo. Si Sean, ingon siya lately lang ako na-discover nga effective yun ay mag-inom og tubig
nga with lemon, makawala og ubo and sipon. Ha? Mo ba? Sa nga lemon, lemonsito o lemon na katong doon mo kay lemon karon, lemonsito o katong yellow, di ba? Katong yellow. Yellow siguro pasabot ani. American lemon tong yellow. Yan. Again ang atong question na unsa lately lang ang imong na-discover o nahibaw-an? Unsa? Oy bago lang day. Wow. Sa una bra, dili gyud ko mutuan ang maingon ba nga oh my god, nahubog ko ako kabalo sa akong gibuhan. Dili ko mutuan na sa una. Mingyo ko nga baka kaya na eh. Kung wala lang ka kabalo, ano man natirahan man nimo sa sasaktong bang anong wa man nimo na ilok be. Di ba? Anong kan ba? Pero bay katong lately nga nakabantay ko nga matag, di ba sa Fighter Wine matag na sila event, ipakita ginawa sa stage part na sa kontrata mo inom. Kay para makita nila nga nag-promote ka pwede makikagainom, gainom gyud ko. Labi na kaning Fighter 50. Usahay lang pag mag-enjoy na ko, labi na bugnaw kayo, labi na kay inom bay. As in, gabi ka mag-enjoy. As in pag mata na ako ba di naman giwo ka balon sa initabo ba? Ang pinakalas ata Wala kato na na kadumdum tong gyabri. Katong gyabrihan mo imuhang car na nagka, hi baby. Ay kita ba naguban na to Valencia ba to? Miskin kinsa yung malabyan na briyan yung car window. Hi baby. Mo ba nandito katong sawa o? Mo ba ni? Dili lahi ni Lahi sa sa kuan. Valencia. Valencia ni nga nay ko. Bay di ko kabalo. Basta ko nakakita ko sa akong video. Di na ko ka-remember nga nag-games pa day ko. Pero ang akong theory ana bay. On that moment nga gibuhat na ko na, I'm sure naka-remember pa ko. Pero nung na-pass out na ko, that part sa memory na erase. Tanan na po yung nga medicine no nga for example kung nagbulag kasi mong ex no, ipa-erase nimo dito nga part. Yeah. Promise to God, wag gibinuang. Kapila gyud na nahitabo, labi na kong hard drinks. Pag mata na ko sa buntag, di bisag unsaon ako brad, di gyud ko maka-remember. As in wag pagkita lang sa video, oh my god. Og ako misis karon nga nahitabo po na sa iya ha. Mutuon ako sa iya nga mayon siya nga bidigin ako may limtan na mutogi ko bi. Dili madumduman. Dadi na ko madumduman. Maybe tama gid akong ginawa na bay. Maybe tungod sa grabing alcohol, na-part sa kibali bag-o lang ni sulod sa imong kuan, sa imong memory sa o sa imong brain, wala sa mo store ba ma-erase siya. So pwede gid din ano? Wala ma-store. Kay No? Pats, lugar. Alcohol, lilipats. Alcohol. Oh. Wait lang dalikat ko lang tanawa ang rememory nga salida. Katubit ang sa unsa gitong Dragon gani nga series? Ano sa? Katong Game of Thrones ba? Katong putot gani kinsa kento? Nalan? Katong putot ang nagdala ato nga salida. Rememory tanaw na ninyo sa Netflix ha. Oh, 2017 man ni siya. 2017 ni siya, Rememory. Oh, yeah, tama. Si Peter Dinklage. Yeah. Unsa about ang story ani? About sa kanang mawala ang memory niya, siya ang tigbalik. Siya ang Wow. ba? Really? Gwapo na siya. Sige, bro nakita na ko ni sa kuan sa Netflix ni. Oh, dili na action na pero paano siya kanang Pambright. Oh, pambright. Pwede ka ni ako Bawal bubog siya naman eh. Bawal bubog siya. Rememory. Nakita na ko yan trailer. Okay. Diyan lang, Bi. Ito ni Tanang, Bi. Ba? Ipapata sa screen, Bi. Diyan lang nga. Pakitanta mo. So, unsa ni siya about sa kuan ni? About sa memory na siya. Ano mga deleted memory? Oo, kana. Sige nga. Pringa natin. Official trailer. Dinklage. I want you to close your eyes and think of a memory that makes you happy. Now think of a memory you associate with your youth. Now consider the most painful memory of your life. Now open your eyes. This device extracts the actual memory from your brain and displays it before you.
machine is incredible. Pure, unfiltered truth. This is a terrible loss. I just wanted to say how truly sorry I am. How did you know Gordon? You saved my life. He was found dead in his office with gunshots in the wall. Gunshots, no bullet wounds. He was working with a lot of troubled people. We need to find out what happened to you, Gordon. It's the least I can do. I can't see your memories, but I can see the memories of those near you. Who are you? I'm working for his Abroad widow. crime din, isa na crime. Mystery. Ganun. Can I help you? Yes. Allison? Allison is dead. You think they're hiding something? There are people looking for you. A man has been murdered. You got bigger things to worry about. Word cannot get out about Gordon's death. What do you want from me? I wanted to ask you questions about Gordon Dunn. Get out! The mind forgets things for a reason. There are adverse effects of the machine. Time collapse, hallucinations. Do you know who this is? Lawton has been lying. I think I know who killed Gordon. I would hate if I found out that you were lying. You have something you wish you could forget? Who are you? Put it down! Put it down! Okay. Remembering. Nice. Pwede, Paano pwede. siya? Pwede. Wapo kayo na sa tanawon kay ang kanang actor si Dinklage. Oo. Dili mag-matter ang iyang height ani nga salida. Okay. Kumbaga, True. Mugan wala lang. gi kuan iya yung Naka-interesting. acting kung wala siya detective pero wala na di na matter kung taas ba siya or mubo. Wala gini kuan. Wala na i-fix siya. Gwapo ha. Pwede. Papanoorin ko yan. Karon na dayon. Bye. Di pa yun Mananaw na ta? Na-download na ako, may gala. In fairness. Na-download na ako. Dali ko kayo naka-download. Okay. Nigawas ba? Nakita ba ninyo may gala? O, nalita na. Kita nila. Okay. Very good. Abi na wala nila nakita, eh. Serious, hindi kaya kung naong sa pagtanaw. Grabe, may galaw. Kunot kaya kung serious yung pagtanaw. Sige. Alright, again. Again. Atong istorya karon. Unsa lang lately lang, bago lang yun na-discover. Sa ba, sikreto nga na-discover? Or namoy na ilhan nga na-discover? Or sa imong self, imong lang na-discover? Unsa ka na nga discover? Ako dito sa balay. Unsa man? Sige. Na-discover na gid nako ang reason nga nung grabe ka nga nung may mga estudyante diri gaani para manghangyo sa grado sa akong papa. Ano ba? Bakit? Kuya! Yan ang kuyaw man. Yes, ikran na siya diri sa balay, diri siya kaklase, diri siya mga og exam, halos everyday sige siya oral. Andi mismo? Inana di siya ka-terror o ka-inot mag-grado. Dili sa gentleman. Alam mo, So, una nga natin mga times nga kung final. So kasabot Dami mo ka mga nga ng labid terror ang estudyante imong sa kuan, gawas. yung mga teachers sa una. Oo. Yes, kasabot din ko. mo man ay maka-tough good sa to, ano? Because ang college man good, technically, mo na man good ni ang preparation gyud sa imog yung gusto nga career kanang diya ba. Kay to be honest, mo bitaw samtang na yung mga instructor nga di na kay mo tudlo. Kay kung gusto yun ni mo ni siya nga career, ikaw gyud mismo mangitag pamaagi nga makatuon jud ka. Dapat ingana mo ng mentality pag niabot na ka sa level sa college mga gala. Kanang bisa pa kung maestro walay klaro, di na ko pwede i-blame na akong maestro. Ngayon na siya nga mo gawas na mo exam. Ako man gusto mo na ko ni nga career. I want to be an engineer. Muna akong gusto, makalan yun ko. Dapat ako mismo maning kamot Correct. na makatuon ko. Ako yung matukaser, unsay maayo, ana, di ba? Nya ma-detect ra ba na sa maestro nga dili ka gapaning kamot, like Yes. ni apil lang ka og mascom kay tungod walay mat.
Ay, nga na lang, passive kayo ba nga? Gusto lang gid mag-graduate, maskong na lang kay sayon ra wala mat. Oh, tama. Tinod na. And that's why sometimes ma-understand sana sa mga maestro nga medyo apiki ka, medyo napiki ka. Pero nakita niya ang yun ang imong pagpaningkamot. Ibutan niya nga murag apiki ka pero nakita niya nga grabe bata na nakita yun grabe ning study yun pero kon. That's why masabtan na sila mo nang say sige daw takano project. Sige project ka. Kana. Sige daw i-try og kuan ani ba. At maklaro yun na nila mga ka. So, in fairness. Albert Cabunok nga watching. Oh. So ni direct The businessman, klase-klase ang mga negosyo. Ay, believe sa kuanin niya. Hurot akong biliban niya. Sa mga bago lang nagtanaw, may gala, atong isigutan again, batong gibalikan ha. Atong istoryan diri sa Bawal Bugok Show, may gala. Unsay lately lang, o kanang bago lang yun nimo nga na-discover. Unsay mong bago lang nga na-discover lately? Sa Ako, palibot, sa mong na-discover kagalingon. Okay lang ka. kuan OBS. OBS Studio. Naka-live stream. Lisod kay tanan pero apil na bitrate earth kay mura maghunong-hunong man sa kuan. Ano man ni? So technically, nakabalo na ikaw saan? Kani nga tong istorya karon sa akong kuan sa PC. Akong gi-try og live sa akong kuan pod Master Poppy Facebook page. Tanaw unsa ba siya, pwede ba siya? Ano ba kanang discover Aba. Munang ang live stream kuan kaayo another kuan na pud ni. Another chapter na pud ni sa atong social media life. Ano mga kuan? Mo na ni siya. Upgrade, di ba? Mo na ni siya mga gala. Mo na ni ang next na kuan. Mo na gini siya ang future mga gala. Live streaming, Digital world. Yesterday once more. Uy, basta na makaingon sa ato baka na gusto maka-discover unsaon paghatag og stars. Ansa? Unsaon paghatag og stars dani sa live stream. Depende pa po na kay qualify pa man po na imong channel may gala. Lagi ba pero pili ba ang mga viewers na viewer nato. Kuan man na siya. Kung for example, ang i-kuan man na sa Facebook ang imuhang channel kung pwede na ba. So kung tanaw nila nga ni qualify na kana, automatic na mo gawas dahil sa mga comment niya mo send sila og stars. Pero bisag kinsa ba ang pwede makahatag og Pwede. For example, atong Imor Cagayan de Oro, pwede naman makareceive og stars. So nanan na silang option dia sa comment nga mo send kag stars automatic sa unsaon nila pagbayad like naman ay bayad. Bayad na. Depende sa imo. Buro mo palit magkana. So, yagi ni mo digital. So, ang 100 stars, that's $1. Kay 0.01 man na ang per star. 0.01 o 0.00. Basta kay kung mabot 100 stars na nahulog na nga $1. $1. Nakikik si Facebook nakikik. Actually, kang yan na ginang may tabo actually. Mura sa Yun. bro na kikik yun si Konana. Si Facebook. Porsyento. So at least karon kung sikat na imong fan page, pwede na makashare o di nice. Muna sa mga live streaming sa Dula. Nga nada yun. Mostly mga 10 stars gana. Correct. Alright. Okay, comment na. Comment na below mga gala. Unsa lately lang ang imong na-discover? Dili pa man makasend og star ang bitok-bitok emoticon pwede. Wala pa. Napa ko'y kulang. Nama ko na requirement every fan page nga dapat imo ning ma-reach kaning kuha na aya ka ma-qualify ka. So medyo matagalin ang process in fairness. Pero ang MOR Philippines pwede. Pwede na. Kaya medyo mas dugay. Pwede na dito. So muna ang uban, dito na lang may suportay sa kuan sa podcast na mo may gala. Salamat sa mga kasuporta. Thank you so much. Mga ka-BBS ha. Wait. Speaking of gaming yapon ko sa akong Master Poppy and pwede na mo makahatag og stars dito. Pa-experience Saan ka kuan sa cellphone ka na? Ha? Sa cellphone ka na? Ang akong
gitry karon mo ning kaning OBS pero PC and then iPad. Nagadula ka sa iPad. O sa iPad ko, Sa then PC ka streaming. paingon sa PC, si PC na ang mo stream. Mo stream. Ah, okay. Pero mas klaro tong sa una katong iPad to stream diretso. Oh. Mas klaro to siya. Karon medyo na ay mga bitrate lagi sa PC. Mo nang medyo pilit-pilit siya. Gano, I don't know nganong unsay nga abot lang ako pa nang ano test ako mag-test eh. So mo na sa ni karon nausok ang mga gaming may gala. Oo. Di ba? Mm. Oy, naghanap ka, Joe. Wala si Joe, ha? Medyo, not feeling well si Joe. Di lang niya masulti nga feeling sick kay pasikatuan siya sa kuan. Basta ni monitor siya, mahimo siya. Ay, huwag ka ba? Ayun ka ba? Alam mo, lately nung bagong kaso, no, gikan sa Cagayan de Oro, netos kauluhan, no? Nagpa-check up dire, okay siya, nakalusot, okay. Pag-abot ng Manila, pag rapid test, positive. Right. So, unsa man ni, sayop ang atong test diri? Sayop atong process diri? O sayop ang ilang test dito? Unsa? Libog ha, nakalelebog. So nakaadto siya dito. Negative Diri siya. siya. Di ba naman tayo proseso nga na kay travel authority, tapos before ka makakuha na, magpa-check up sa doktor, niagi na kag-quarantine, Quarantine. nakalusot, nataganog papel, that's why nakalupad siya. Kaya wala man siya symptoms. Pag abot niya Manila, insigida. Pag rapid test, along the ala ka. way siya naka-acquire og pan. Pwede. Pwede po. Basin sa aeroplano, no? Mga kuan niya, Pwede. in-flight passengers. Bright yung curve. Ba? Wala kita to nila. Wala mo to na Nag-CR ba? siya dito sa kwan. Nakatry na mo nag-CR sa airplane. Oo. Oo. Ako kay pag di ko mo try Naiiko kasi ka na dito lang po. kay masapon. Ano na? Di na palang kay masapon ba di ko mo try. Pag-abri ay Grabe siya. sorry. Kwan padayon na ninyo na unya. Got, manggugaya na diha. Sama, basig along the way, no, patunuhaya din siya na ko, ano. Posible siya na may gala. Posible. Kaya medyo ano sa ta. Pero in fairness ba, asymptomatic pagyapon siya ron. Kato na yung mga 5 nga direct contact sa nada sa dabatian sa My Carmen. God. Positive din. Ang problema ni Gib Megala, ang mga positive karon asymptomatic, walay makita nga simptomas na unsa naman eh. So meaning to say, pwede gid ay nga sa tibuok Cagayan de Oro daghan na natakdan pero asymptomatic. Symptomatic lang. So ang atong i-promote ani healthy lifestyle. Okay. Yung. Di ba unsaon nimo nga si tawagan ni? Resistant ka. Nya at least mo labay ra ang virus, di isa ka sokol, muhawa ra siya, siya lang maulaw. Basi ka ng rapid test lagi, tama, pareha may gunauna ni Tri, basi ka ng rapid test din na accurate eh. Sabi, Dili mo ginisura gina siya accurate, like, diretso maka-identify COVID. Tanan, like, flu-like symptoms, iyahang ma-detect. Oo. Oh, Tama. Mga flu-like symptoms ang iyang ma-detect. So, tama. mo nang ga-positive sometimes, siguro. So, Tron, siguro na, no? COVID, pero ang Siguro, Tron, nag-swab dapat, no? Swabbed up through. Grabe naman ang swab kay pag-anad ako kayo kulito, pag-ani mo, utok na yung ni Abtan. Taas kayo, ano kataso? Unsa na lang ka kung dako kay mong ilong, diba? Siya problema sa ilong. Grantig swab ba, tapos lalaki mo na kasagarang ipaswab diha. Mm. Magkanta-kanta lagi, ako si Mr. Swabber. Okay, folks. Habre yun, in fairness. Ako si Mr. Swabber. Swabber. Oh, Swabber. Doon na mo diri. Alin Ako na ni ko. Akong barkada isa, Brad, di ba kaya ang naitabo sa karon kung namo sa mga lain lugar, Cebu, Manila, pagabot yung Cagayan, so gaton yun mo diritso. Yeah. Di ba kay i-isolate mo. Nako, problema ba, dagang kayo nangabot, wa na isolation room. Dito kwarto eh. Halos ano na, saon naman na. Dito sa kuhan eh. Si Kit Brian, lately lang na ako nibawaan na kaya na ako buhaton ang abi na akong lisod sa una like trading, vlogging and writing. Grabe na nga diskarte para sa panggatas o pamugas. Lairag yun ni pag nanay responsibilidad. Tama ka, tama.
Na yung mga butang, abi din mo kaya, but you have to push yourself. Ang hirap nun, no, i-push ang Daga na kayo self. nag-vlogger ka ron, Herb. Ha? Daga na kayo nag-vlogger. Oh, lagi. Daga na. Hi guys, daga na kayo nga na. At least atong CDO vlog con, daga na mo-appeal. Oh, yeah. Pero effort talaga yan, ha. Dilitanan, ano, ha. Ay mo pag-expect nga, matingala mo nga ang mga artista, bisag gamay lagi sulti, dagang kay views, na mo, ha. Guys, muna akong sudan karon guys. Again, ano na ninyo, dili mo celebrity. Ang celebrity, yan natanaw, lahir yun ang dating. So, dapat yung content, ang inyong content, dili sa muna more on sa imong self. Kana lang sa murag you're teaching them something. So, likay lang sa mga ng pang-artista nga mga penga. Hi guys, ito pala yung closet ko. Muna akong mga sapatos. Muna akong sudan. Ayaw. Labi nagbago pa ka. Ayaw sa nga na kay pang-celebrity na nga status. So kung gusto ka, mangita kag unique nga level nga feeling nimo, like for example magtudlo ka unsaon pagpanit sa hipon nga dila ray gamit. Okay, imagine po na Kung si saan Marie. pagkaon sa ulo sa hipon, hindi ka matunok. Kana luto. Kanang luto-luto. Kana pa ko ba nga magluto-luto? Luto, pwede ninyo nga ang style. Laino ninyo yung style. For example, medyo makata. Normal ang recipe. Adobo, kay permintin ng adobo. Pero makata. Ang atong recipe. Paborito ni Felipe. Ana usa ka ana ni mo. Or adobo with a twist kay nakay gisagol nga lahi nga ingredients nga dili normal. Pero kung ordinaryo na ka mo storya, ordinaryo na po di mong kuan, imong recipe, so wala gyapon. That's why bitaw say ako pagtaon ako magsikog record in a day. So sa may nitabo ato, wala may nakalingaw ato, wala may naka-extra ano ato. Kasi tawa na nang something unique, wala man. Bora naman ko nag-story sa gagawin mo nang ako, di lang ako mo-upload. Ay na lang. Kita. Mag-record na po tag-line day. Ano ba? Kita tag-line day. Kaya wala mo kinita po. Naglingkod ra ko. Nag-vlog, naglingkod, nag-story. Wala. Dapat na. Ang gwapo mag-vlog karon katong na mga negosyo na. Pwede. Katong gusto og following ba sa ilang negosyo kay mura man na siya alagaan nimo imong customer, marag-ana man na siya. Community pwede. sa imong customer, di ba? Or kanang magpa-karakter ka. Kung dili ta Coco Martin, dili ta Ibana Alawig naong. Lahi. Magpa-unique ka. So baka ha. Ganang. Ato si Miss Everything. Pre na ba? Dako kag tiyan pero gamay mong t-shirt. Ana. Magsiya kag wig. Something ganang. Crop top siya. Ang problema lang kay pag-abot sa panahon mo, i-guess na ka sa stage. Wa gyud kay choice pa. Yan, kay mo naman imong karakter. Tapos ibagay mong personality sa imong content. Di ba? Tabo, imong porma, hip-hop kay ka, dancer ka. Tapos imong istorya nung sa pagtanom sa mangga, murag layo ang kayo. Pratong gana. Patikan kayo. Nalang ko bagong na-discover karon ning YouTube na no. Tulon ni sila kalaki, wagi ordinary or gigignaong. Bisag kung sila luto nila para pulutan. Magsuyo silang pulutan. Ay dili kailangan nindot ang mga kaldero, mga kala. Grabe yung kayo na to. Bisaya yung kayo na, pero grabe yung followers. Kanang mga klase-klase ng mga pulutan na buragatagan nila something na twist or ano ba. Information. So, bahala na sila sa daplin sa suba, ana. The more na medyo mas raw, the better. Muna ako nakita sa depende sa makadiscover. Makasabi. Pero ay gundang anto sa mga kita kadugay na makabatir gyud ko sa ka video nga mopalo ra gyud gyapon. Tapos pag example pag kita nimo nga moto ni palo, then from there dito na garapit nga area balatan na nimo ay nagundang para ang momentum maintain lang gyapon may gala. Ganon. Kailangan niya kung creativity. Isip-isip. Awat-awat. Ayaw ninyo awat-awatan ng mga artista. Kay artista naman na, ayaw mawat-awat ni Kuan, nilang heart evangelista, nga nagsistorya lang gamay. This is my breakfast, ana. Abi po ni mo nga napod My mo. dog!
My I'm feeding the dog. dog. Ayan. Siguro ang pwede maawat, Arp, pero at least makakuha ka gamay nga audience kay kanang mga bago nga mga prank, bago nga mga Kana, nila, pwede mga prank. mga joke-joke like atong sa Shopee, kanang nga na ba? Pwede. Pwede na siya makahatak Ana. mo sa kung sa uso man. Tapos know your audience lang po. Dili po kailangan po nga 1 million. Kung imong audience, for example, about bike ka, kung nakuha lang po nimo ang tibuok biking society sa Cagayan de Oro, di na kailangan ka nga mangarap ka 1 million ka buok. Kung saan tama, di man puntanan po mahilig o bike. Pero at least, majority sa mga nagbike dito ni padulong sa imo, ha? Tinod. Kinagyapon na. Dayon, wala na, hinahina na nag-spread. Tapos, ito ang pinaka-ano yun ako. Ayaw Diba? ro mo pagdali-dali na sponsor ko. Unsa mo? Mo pagsukos yung pangalan ng sige na may mag-sponsor. Nabuang naman siya. Kay nga nagyap mo ko nang hatag og pizza sa una, at least man lang na gamay na mga 5 unom nakakuha sa pizza pero medyo lisod ang kuan gyud kanang hatag na gani ka. Wa pa gyud gyapon mo. Ayaw, why? At to tell you honestly, ang sponsor mo yung una mo approach sa mo, sila yun yung makabantay. Don't do it for the sponsor. Sa'yo mo kayo, masuya mo sa mga dagay sponsor. Kwanson na rin ka, sunsun sa rin ka. Tapos kung sa'yo di nabagay sa mong personality. So, magawin din. Di ba? I mean, lahi mong gigas. Oh, lagi. Sa manay mo ulit, eh. Nilakaw may gala. Sa mga wala sponsor. Si RG. Sponsor man din yapon yun. Healthy lifestyle itong i-promote kaon humba kada adlaw mo na. Ada kini katawa sa imong Swabber brand. Ako si Mr. Swabber. Habe lagi. Sir Bern, RG Canyon. Sir Bern, wala niya tik-atik. Karon pa dyan na ako na-discover nga dili lang man day imong smile ang nindot. Pero pati man day gyapon ang imong mga mata. Kung tutukan. Ay! Lalaking dako, bruha ka. RJ, kumusta RJ? Boros na bang asawa? Kaminos ba? Ihansak tanan. Nang pono gyud ba? Mag-awas-awas. Kanang mag-awas-awas yun, mag-overflow. Ayo ang asawa, ayo ipatindog diretso. Ha? Ang asawa ay sa ipasakasaka sa tiil. Pasaka ang delipa. Trevor Oreca Cloma. Pulutan Cooking Ideas. Inainaon din na. Pero kuha na siya kanang ingon pa sa uban gyud, healthy living gyud na siya daw ingon ni Bal. Si Bal nag-struggle gyud na si Jo Romantico struggle. Okay daw tong nisaka sila gikan hiking. Yeah. Gikan hiking kay ang kuan ba? Ang circulation sa blood kay murag kuan kayo. Wa po circulation, kamulong exercise ba? Ana. So di nakabuo. Si Arya. Hantod karon wa na sundan. Well, Ambo po ni si wala Jo. nakasakag balik. Ambo ni si Jo na pong katipid po ni si Jo. So, gitipira na ni Jo Town. Hadlok siya kay basin doon na kababae ba? Ang pambayad utang. Hadlok mangot si Jo kay ba? Hadlok si Jo kay basin daw dagay mo tawag siyang anak ugaw. Gaw. Mabalaysan mo nila. Makabalo na mabalsan mo gid ko katika-tika ng gawa binuhatan ako na sa una. Daddy! Igano man ako ni Daddy. Oy. Hello, gaw. Kisa na yung ukan mo? Si Kuan, gagaw. Cause. Si Jo. Atika ko na igagaw mo gyud po na akong gabuhaton sa una. Padihalata nga gigreet. Kay Garcia ang apelido ba? Bisag kinsay pwede igagaw. Uy, loko diyan ni Kuan ni Jane Rose. Hi Jane Rose. Hi gaw. Musta na magagaw oy? Bro Sibaw. Ay kamboy kay ko may kamboy ka ng Beshi. Uy, Besh. Besh mo na ya, Besh. Uy, Besh. Hi, Besh. Uy, namina si Jane karon. Hi, Besh. Musta na magabil? Gwapa na kay ka, Besh. Ay, isa, gaw. Uy, gaw. Musta, gaw? Musta na kaliya, gaw? Musta mo, Master Pope? Musta mo, style, Master Pope?
Unsay mo Baby, ko? baby, raman kung magsadsad. Baby. Baby. Sa greetings sa on air, sa on air. Wala ko ikuan sa on air. So real name yun, real name. Real name. Adil Lebe, kung naalugan ko ka-char-char, wala ko istorya. Ang iya ngalan. Amo gali, so real name na. Dili pre kadyo nga. Oy ga, hi ga. Oy para ni nisang day para ni kang kuan Jane. Ga para ni si mo ga. Alin. Tapos, bakit ngayon ka lang? Bakit? Dalawang buhay. May mapangka na ta atong kuan dagang kay mga Sauna to. Sa una na to. Karon wala naman tinod naman yun na igagaw. Amo lang ka boy. Relative sa mga mga code name na gani. Abot lang ka, boy. Is watching ha. Ayaw. Si Maria, si Mr. Maria igagaw. Kuan, kuya. Yeah. Kuya. Yeah. Yeah. Uy, king Kuya Romel. Haya. Layo wala. Kuya, wag po. Ending ni Kuya, wag Kuya, po. wag po. Di ka na kayo na nabiktima sa kuya ba? Sure kaya ba? Mura magkakakuan ko ay. Wow. Dala ko anang iyong kya. It's either kya or sir. Sir. Si RG Canyon kumbati lagi gapon 3 times a day na gani Sir Bern. Ese! Daw be, asa naman? O pa man? Grabe na ko ano, pwede ko mo-host og kasal. Sunod, mo-host po kong bunyag. Host og dibo. In kaso, kuan po mo sponsor. O di ka anak, sponsor nga po. Okay. Dili ka anak, pwede ra gyapon may megala. Hadlok man. Discover. Alas 9:35 naman dali ara kay Megan. Again, day kung namo yung mga na-miss na mga episode sa BBS Megala, nami sa Spotify. Ato mo sa Spotify, daw i-search ninyo ang Bitok University nga podcast, ha? Alam Megala. Ano ka simple. Yes, yan. Okay? Ayan ninyo kalimti po ng Master Poping nga Facebook page, Instagram, Mhm. and YouTube channel. Og mora to. Ayan, no, syempre, don't forget sa akong Facebook page, mga kapamilya, and Instagram, and sa akong TikTok nga, gabi good, maayo do kumusayo ingon nila. Thank you so much, Wow. guys. Nandito. Ikaw pa. Ikaw pa. Bisayawan ako silang binibini. Wow. Sige daw, sample lang. Pagsayaw ni Joe, giban, nag-iyaha sa TikTok. Ginaban na nila karon ng way angay. Ginaban na nilang way angay. Rain, sulto kay si Joe. Dili kaya na nagsuka ang Joe. Pag ano din niya, ako din ikuan di report. Kalooy. Dili mo rin na-insulto daw ang choreographer. Gibaboy ang iyang sayaw. Gidilit na. Bini-bini, manggo, dili, buni-buni, brad. Gidilit sa TikTok ang video. Wala ganyan mga gwanta, my God. Alam mo talaga, promise. Hantod karon ako yun ang ipanindigan. Ang TikTok, daily. Look into my eyes. Kamu mga ga-TikTok. Kamu mga ga-TikTok. Oh, okay. Dili na sa stepping. Sa itsura yun na. Promise. Look into my eyes, ha? Look into my eyes. Look into my eyes? Kailangan ako. Murag lik. Look into. Maria. Bisa pag imong stepping Maria, ana lang Maria, balik-balik lang. Pero kung guwapa mo sa ka Maria, tapos mubuin mong shorts, wala, dagan yan po na views. Compare na itong mga mga pero kung wag yung kay angay, wala, sorry. Sorry. Come on. Sobra siya. Wala, promise. Maria, bisag bilang ka mo, ay lagsayaw. Sa gamay lang, ana lang ka. Wala, okay na. Ayan, naka-pek-pek, Yes. Okay na kayo. My God. Okay ba na, Justin? Okay ba na, Just? Nangid, Dan. Yeah, to be honest. Pero sa bagay, kung mo ginin nakawala po sa inyong stress, okay ra po, may gala.
Kung wala gyud mo lain mabuhat, I-push padayon, lang gyapon i-post lang gyapon ninyo. Pero kung makita po mo lain way, kung mo lain makita nga buhan maliban sa TikTok. Di man kasaya man na sila burn nga dili sila mangayo og kuan. Yeah, murag Gusto na sila dancer nga magsaya sila sila pa. awat-awat ba? Express Awat-awat. Ah, Dili na sila ngita og kuan gyud followers. ah. Pang my day ni. Sila lang din mo sayo di, di lang nila videohan. Bitter ka. May na lang ba na nag-diary sila, nag-diary. Gusto ka. I-video. Kinsa man sila yung gina-follow nga kuan. Di mo labay mo sa timeline. Timeline tapos kung di lalagi sa negosyo lagi. Ako sa ako comedy. Oh, Oh, comedy. pwede. Naman sa mga kaedad na nato, mga tiguwang na ba nang tamaninood pa gyud ba? Oh, okay, my God. My God. Baka na-miss lang. Na-miss lang ang feeling mag-perform. Sa bagay. Sa gina na nariyabe sa amin. Ana. Ang sa... So, ano si tawa lang nga stepping? lang. Where I Wow. Ready, wow. Wow, ito na. Sing it by and again, it can step. Wow. Yeah. May dapat na yung murag aftershock. Wow. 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 Erp, macam mana ni Erp? Lahi mo din mga patol na siya, brother. Sorry. Emergency. Lain mo kayo, pero baba. Wala mo project. Wala. Please. Mo project, mapakyod. Ano? Please. Telephone. Mara na tagbuan. Tagbuan na ta. Bora na tagbuang may gala. At least nagkatawa. Mo lang. Mananapatag memory. Yeah. Sa ngalan nga si Poppy na mo'y nagkuhan sa kuhan. Sa ngalan si Poppy mo'y nagkuhan sa kuhan ni. Sige lang. Wa ko malipay sa ending sa The King, ha? Ano man? Walay ka nang... Natangdagan ko gaw kabasahan nga pangit daw ang ending. Di, parang normal. Siyempre, pag grand finale, kung kilig manggaling sa akin, naman siya love story, dapat lagi mo... Mahimo ni kang itoy. Dapat may ganong faktor. Katura, pagana. Ayaw pa na itong kwan. So, sumura to, Mas Tapos- maayo pa ang The World of the Married Earth kay grabe. Dahil, labaw. Ingani. Tanawa, ingani ang akong kwan, ang akong ni climax pag-abot sa kwan, grabe akong luha. Yo, what's magaling nga solidangan? Ano man niya? Ano yung Sa world, pangit to, nilingling mo kayo pumalipay sa ending. Ako po, na nga. Dili ko ganun sa ending. Dili man good happy tanan ending. Pero usual doon na sa Korean ba, nga pangit ang ending, bro. Ang kalaban po, gusto na ko nga lang brutal, baka nang halang-halang, bagisisig. Kasi napay sumpay RP. Crash landing on you daw mo so far, medyo nindot daw pa. Okay, Yeah, agree. Ay na lang. First time na ako nakasunod ng The King. Sige, akong itry og laing Korean novela. Balag humana or wala. Tanaw na ako kung mo bagyo Japon ang kuhan. More nice ang Stairway to Heaven. Ay, na so tagal na yan, ha? Vagabond. Vagabond, yeah, medyo Ano yan? Action? May love Yeah. story ba yan? May love story? Meron din na may... Gusto kasi may kilig-kilig, Brad. Di ba? Bisag ano itong edad, masarap pa rin yung kilig-kilig. Chloe na yan. Manihis. Ha? Taas mo kayo na season. Taas na yung kalas kay oras. Guwapo man kayo, but isang first season lang. Tanaw na itong Yeah, first it's season. Sa nga lang akong gibutang na season to ana agay dugay gani mo man. Di, actually, ang season 1, pwede siya stand alone lang. Pwede siya season 1 lang yun siya mahuman. Pero sa season 2, kung gusto pa kag more nga, ganahan na pug ka sa ingana nga feeling, Yeah, pang bright siya, brother. Pang-bright yapon. Pang Oh, bright. sige, may tanaw na ko na. Daan ko pa lagi. Ingon lang lagi po, okay pa pang bright. Mo man yung ganahan ng mga pasta mga pang-bright galing. Kana makutaw makakunguto ka na.
Oo, balag na season. Matanaw, gid ka, balag. Ang nakagwapo ni Arp kay mura siya og prison break nga pagka-bright. Kay imo mang kuan, dili man ka makabalog unsaon niya. Kay naa may Unsa ba na English version ba na sa Netflix o katong Espanyol? Oh. English. version may kuan na sa Netflix. Ah, May okay. English studio. Okay, sige larga. Karon na dayon. Okay, mananata. O manata, ito na ta, lakaw na ta. Teka muna, di ba nagpakano man tatagpalod? Wala man si Joe. I-reserve na to sa sunod ha. Kasi si Joe man ang atong Yung? dakilang reloader. Tapos promise. Tapos may guest tayo dapat next Wednesday may guest kami. Atangi. Tapos may pamimigay tayo na regalo. Ha? Nalang ko giulatan may galang confirmation kay karon din ako gusto magdilog walay fee first. Fee first? Crisis karon so kailangan Oh, crisis karon may galaw. Ano libre ron ha? Bubaking kami divisoria nagay 5 pesos bayad. gamot. Tingnan mo tanan guys. I love you all. Bye. Good evening. Bye. Bye. Thank you.